Matoy. Pakapaypay ako. O kininana ado tiriri nga riri. Ay, mangjine po nila gagasa kong mangjine. Ay na. Abo. Abo, bataya kong mangjine. Sapay laki nga doon nagkirinor-war nga. Kilada ka adamo ti pangwarta ang ako na. Napangalaan si Basit sila kumamo mangjine. Kapana pa nagalagusi pang mangjine. Eh, makakita mo ti pita na. Ay na. Abo. Matayo na po na hacienderan, Diyos ko. Ay na. Nabannog ako. Nabannog ako na po. Sa pala na kita, adun pala na kita ririri na. Biniga nga ibagbaga na kita na agkararwar. Ana, nakapapanik bahay. Mapangkay maging grocery loko. Di kayo manarnar agro-grocery. Oh, excuse me, man. Kita nyo nga tan haciendera. Kilada dapat yung pangalkalap ka pa ng pangalaan na tigatan natin. Agserben! Ay, apokat.